ang bunga sa usa ka kahoy sobra gid na sa iyang gikinahanglan. Nanglitan aw gani kanang bunga wa man kinahanglan na sa kahoy. Nanglitan ang mangga kun mamunga siya dili na niya unayon og kaon ang iyang bunga, no? Ang saging sad kun mamunga dili sad maoy iyang kanon og unayon niya kaon ang iyang bunga. Kanang bunga sa usa ka tanom or usa ka kahoy para gid na sa uban. Nya naghisgot si Jesus diri nga kinahanglan kita nga mamunga. Ang sa may pasabot ana, hinahanglan nga kita mahimong mapuslanon para sa atong silingan or sa atong isig katao. Ngilingay mong tupad ing na mukaon ka sa akong bunga ing na kon mukaon unsa may mga bunga nato nga makaon sa atong silingan. Ang pinakauna gyung bunga kana gyung mamunga ang pulong ni Kristo. Munang naingon siya, kung ang akong mga pulong magpabilin diha ninyo, mamunga gyud mo daghan. Muna ang tao nga dili motuman sa pulong sa Ginoo, dili gid na mapuslanon sa iyang silingan. Nanglitan kanang pulong sa Ginoo nga pasayloag kapituan kapito ang nakasala nimo. Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig tuman ana kanang 77 times nga forgiveness. Taas ang kamot. Naay duha ka buok ni isa. Wa gid mo kapangasaba sa inyong mga anak kamong ni isa. O nakapangasaba ka or sa imo bang bana or sa imong asawa, awa ka katuman sa 77 times. Di gyapon ta mapuslanon. Labaw na tong wa mo isas kamot. Og mao nay hinungdan nga porting gubuta sa atong kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, labi na gyud na ay eleksyon, pagka gubuta gyud. Ngano man tungod anang ang atong gisunod ba ang mga pulong ra gyud nato dili ang pulong sa Ginoo. Mao nang di kita kapamunga. Hurot ang atong budget, hurot ang atong kaning gitawag og kalinaw o kalipay. Karon ay ni viral na sa nang statement sa atong presidente nga di kuno siya gusto gulo, di siya gusto kaaway, human naman kunong eleksyon, balik na sa trabaho. Pagka nindota ng pulunga, di ba? Nindot na bati. Porting nindota. Pero before sa eleksyon, hearing diri, contempt diri, papriso diri, impeachment diri. Unsaon man ana pagkalinaw nga napriso pa mang imong gipapriso nga illegal ra ba kuno kaayo tong pagkaprisoha, gida pagyud ngadto sa ICC na pagyud impeachment nga ipadayon i-question na sad padayonon ba ning impeachment or dili, pero padayonon gyud kuno. Pero ingon oy human naman tong unsa to 19th Congress karon 20th Congress naman nganong mo padayon pamantas impeachment. Mga inana ba gubot lang gyapon, impeachment lang gyapon gyud ahona. Unsao man pagkakuan ana pagkalinaw sudlan gani natog pamulitika or kanibang personal interest, mao man na ang ilang understanding nato anang politika, pamulitika, personal ba agenda, among partido, among political party ang akong i-promote, dili ang kaning nasudnong interest, kung dili personal interest. Mao gani na mo patigbabaw, dili kita magmalinaon kay matod pa ni Kristo ang iyang pulong siya ra gyud ang punuan
Dili ng imong political party, dili ng Duterte team, Marcos team, Lini team, or unsang team diha nga political. Maoy gitawag nato punuan. Ang punuan gyud sa atong kinabuhi isip mga Pilipinos mao ang Philippine country or ang nasod nga Pilipinhon. Mao bitang naatay gitawag og konstitusyon nga anha diha mosubay ang tanan ng atong Philippine Constitution. Musupak na ganita na mahimo na yung personal interest kana sa kuana sa legal side, pero ang pinakataas gyud para sa ato na yung kinabuhi mao gyud ang Ginoo. Siya'y punuan kitang tanan mga sangarata. Nya kana kunong sanga kun ato nang balion nya ilabay unsa may mahitabo? Unsa may mahitabo sa sanga? Di man mo katubag children. Malaya nya inig kalaya mamunga pa dili na. Pero nasa usahay ang sanga imong balion nya imong itanom mutubo sa na siya. Kay ngano man imo man siyang gitagaag higayon nga mahimo sad siyang bag-ong punuan. Pero ang sanga lang gyud nga mabali og masiparit sa punuan kana siguro gid nang malaya. Nagilingi ako no imong tupad ina lunhaw pa ka o laya na. Nahawa ko no, lunhaw pa o laya na. Kamo mga asawa dinhi, kumusta man inyong gugmas inyong bana? Lunhaw pa o laya na? Naiuban mo ingon, sus, mutagok pa'y langkay. Uga na kaayog tinagdan. Mga bana, kumusta man inyong gugmas inyong asawa? Lunhaw pa o laya na? Way tingog sana. Ang inyong gugma sa inyong parish priest, ang saman, lunhaw pa, laya na. O mag-imong palit lahat. Ang timailhan, nga lunhaw pa, pasabot, palit yung slat. Kumusta mang gugmas inyong parish priest, padong ninyo, lunhaw pa, laya na. Sagit ka mo'y ayo. Kumusta ka ang gugma sa Team Marcos, padong Pilipinas, lunhaw o laya? Kumusta ka ang gugma sa Team Duterte, labi na gyud mga napili sa Paras Pilipinas, lunhaw pa, laya na. Mao na ato nang i-check kay nalaya na gani pasabot nagsunod na lang ta sa pulong sa tao, dili na sa pulong sa Ginoo. Mao na diri sa atong unang pagbasa naglalis na ang mga magtotoo. Unsa man ipatuli o dili ipatuli ang mga magtotoo. Ang mga Hudiyo kay superior man sila kay sila man mo'y naguna, ipatuli gyud kay mo na imong practice. Unya si Pablo nga enlightened by the Holy Spirit nga usasad ka Hudiyo niingon siya dili kinahanglan. Mao nang nagmeeting ang mga apostoles didto sa Jerusalem. Mo nang nibalik sila sa punuan. Mo magkalalis-lalis ganita, magkasumpaki ng atong baruganan, mubalik kita sa Ginoo. Nya sa atong kaso kitang mga Katoliko, mubalik kita sa atong kanang gitawag nato doktrina, labi na gyud sa atong credo or kaning profession of faith nato. Anha ta diha mobalik kay mao man ang punuan sa atong pagtuo. Unang naidaghan mo dool nako pader giyawaan ni gabi diha na sa ni dool ka sa gunso na maron perti na mangyawa dinhi sa atong dapit. Adto sang usang adlaw duha ka buok ang niabot giyawaan gyapon. Gabi diha na sa giyawaan. Ambot ka karon kaning nanimba wa pa sa kaniyawain. No? Ang una ginakong i-check kung naa na gani na kanang moingon silang giyawaan, gisaniban. Inigistorya ginako, ako dayong i-check, giunsa man ninyo pagpuyo ang atong doktrina sa simbahang Katoliko.
giunsa ninyo pagtuman ang maong doktrina o kasagaran gyud almost 100% sa moduol nako wala na nagbuhat sa atong pagtuong Katoliko. Mao gina. Ang magdi ka mabiktima siyawa nga naman ka magpaduol sa punuan unya kay ang atong Ginoo mao may labaw sa tanan, ang iyang gahom labaw man sa tanan, ug mopaduol ka diha aporte yung ninduta sa imong kinabuhi mo na magsige lagi kag pabunga, lunhaw ka kanunay, pero mapalayo ka, patay gyud ka dito, luman gyud ka sa yawa. Unsa may mga butang nga makapalayo nato kana gyung sala, number 1 ginang sala, nagpuyo-puyo ana, nagsigi og drugas, sigig sugal, siging patato, daghang egtato, mga buslot pa dinis dunggan perting daghana. Nako kanang inyong gipamuhat sa inyong lawas, sugo pa ba nas Ginoo? Nya inig ka abot nang magdepresyon na, atakiho nas mga yawanong panghunahuna, makakita nag mga pananawon, makadungog ng mga tingog, di nakabaong mulakaw. Aari dayog simbahan kay magpahiling, kupot dayog rosaryuhan. Ako kanang imong pagsigig rosaryo, mahog sa nagtuo-tuo, kay ang imong gihunahuna, mawagtang man ang imong gibati. Ana, ayaw. Tumana ang sugos Ginoo. Nya unsa may sugos Ginoo? Deny yourself. Sunod, take up your cross. Sunod, follow me. Pasabot, deny yourself, ayaw na pagsigig hunahuna nga tumanon ginanimong imong gusto. Hunahuna kanunay natuman ba nimo ang gustos Ginoo? Mao na siya. Nya, take up your cross. Sakit kay tumanon ang gustos Ginoo, labi na ng pagpasaylo ana mga buangon, labi na gid ka ng pagdawat sa imong sakit o imong kasakit. Mo na ako itambag, dawata na nga gitorture ka siyawa. Pareha ni San Roque ba? Gitorture man to siyawa. Si Saint Teresa of the Child Jesus, gitagaan sa sakit nga tuberculosis. Giantos nila. Why? Reklamo. Ang mahal nga Birhen Maria, gitagaag kasakit nga, murag sobra kaayo. Suna ka na imong anak sa imong atubangan, torturon o bitayon sa cross. Gidawat. Nga naman, take up your cross. Giko na be, lingian na sa imong tupad. Yung nakadawat ra ka ng imong naong, wa ka tortura sa imong naong. Nanguban di kadawat, inig pa namin, hala, rituki dayos naong, peligro yun mong magdepresyon. Kay kana, signal naman na, nga dili ka kadawat sa kamatuoran. Nya iniglingi ni mo sa imong bana, buwa sa kakadawat siyang naong, nang samot. Iglingi ni mo sa imong anak, di sa kakadawat sa ilang naong, na masamot na yun. Igpamintana ni mo sa imong silingan, tuas ang libakira dito, samot na yun ka. Iniglakaw ni mo, sugatan pag yun ni mo ng sigig pangutang ni mo, way bayad-bayad, na samot na yun. Pag-report ni mo sa opisina, ni sood sang imong supervisor, na portis ang yaw-yawana, na natuan na. Magdepresyon ka depression yun ka. Bisag kaming mga pare, tanaw na mo sa among kaubang pare, animal ka istanan, maupag-ipaboran sa obispo, tuan na, maglagot na ka. Apel na mga religious, kana mga religious, otro sana sila, sige sana sila, away-away. Nga naman, di man kadawat. Magidaghang nagpa-advise na ako, mga religious sisters, pader, pwede ra ko muundang. Nako, undang ka niya. Kami maundang san mi. Nako oy pamalandongi sana sister. Og muundang ka unsa may rason gibugatan ka sa batasan sa imong kauban, labi na sa imong superior, insa maingon-ingon, nako ayaw. Unya ka muundang basta makahigugma na kanila. Undang dayon. Pero di pa gani ka kahigugma nila nya muundang ka, sayop ng imong desisyon. Dili Ginoo ang nagsulti nimo ana, yawa ang nagsulti nimo, kay gitukmod ka sa imong saman
garbo, gitukmod ka sa imong yawanon nga personal nga tumong. Kay tungod wa matuman imong standards, di sundon ang imong standard, biyaan na lang nimo. Mao ra gyapon ay gamito nimo, inig-undang nimo, torturon ra gyapon ka ana. Pero kamao na kang mudawat sa tanang sitwasyon sa imong kinabuhi, dili na ka matandog, pasabot naka-attach na ka sa Ginoo nga dinhis kalibutan, nakadawat sa tanang tao, sa tanang sitwasyon, sa tanang niabot siyang kinabuhi. Mao na gipuy-an ni Kristo, ni Mama Mary ug sa mga santos. Ug mao na nga makapamunga na ta, makapaambit na tag mga nindot sa atong isig katao, tungod kay kamao naman tang mupas-an sa atong cross. Pero di pa gani ka kamaong mupas-an, kanang imong cross ipanghapak na nimo sa imong isig katao. Magsigi kag tulisok, ikaw mo'y nakaingon, ikaw tungod nimo magsigi kag ana. Nya moingon sa tuwing isig katao, say labot ako nimo, kamatay da. Di ba? Kansi ta. Pero dawata ingna yelas na lang lingi be. Practice og dawat ingna imong tupad. Maging sino ka man, mamahalin kita. Sige, ingna. Sige ba? Ang dili mulingi, nalaya. Okay, mga lunhaw, manindog ta. Usa sa problema sa atong nasod karon, kanig yung kagutom. Mao bitaw nga adtong 2022, pag-ingon gyud sa unit team nga kung makalingkod sila 20 pesos ang kilos bugas, usa gito sa sikat kaayo nga saad nga nakatabang nga mo landslide ang pagbutar sa mga tao sa unit team. Natuman bang 20 pesos? Natuman adtong niaging simana. Pero kadiyot ra pag May 1 ra or May 2 ba to, karon nawa na pod siya. In short, wa matuman. Kay kaning kagutom usagid ni di ay sa gustos Ginoo nga ma-address sa Team Marcos o sa Team Duterte kinsa Manila sa atong paniid sa ilang pagpangalagad, kay pulos-pulos naman na sila nakapangalagad. Kinsa Manila ang nakapaarang-arang og jutay, nakasulbad-sulbad sa problema sa kagutom, Team Marcos o Team Duterte. Atong butaran kadtong naay klarong gibuhat nga nakapaarang-arang sa pagsulbad aning kagutom, labi na kita mga Filipinos. Mabita na panahon sa eleksyon, usatas mga nasod top notcher pagyod, kusog kaayo aning kanang hatag panahos eleksyon, vote buying. Lain-lain lagpaagi ang atong vote buying. Di kay takakita ani nga mahitabo ni sa eleksyon sa Amerika, sa Japan, sa Singapore o uban pang mga nasod, Germany, France. Dili kay takadungog ana na atingali, pero di gyud rampant ba. Dili parehas diri nga ultimo elections barangay kapitan o barangay konsehal na agyapon tay madunggan nga ingon ana. Nya moingon gyapon ang mga tao ba, depende sa ihatag. Pildis ko ano yung ano man. Sinyas dayon. Di kakadaog ugwa kay ana ana. Luoy kay no? Luoy kay ta. O na si Kristo ni offer kadtong inyong gikaon nga mana didto sa kamingawan, bisag nag-uwan to gikas langit, dili to mo'y tinuod nga pan nga gikas langit, kay gigutom ra mangyapon mo. Sige ra mangyapon mo pangitag kaon. Gigutom ba? Sige gyapon pangita. Ngilingay imong tupad. Ing namamahaw ka karon. Mahaw ka karon. Mamahaw ka? Gahapon, namahaw ka? Namahaw ka gahapon?
Oo, nya karon mangita na sa kagpamahaw. Nya inig paniod to, mangita na sa kagpaniod to. Sa ato mga Pinoy, naamagitay generally tulog ka meals. Nya mangita pag yung snacks. Nya sige lang kitag pangita na kada adlaw, sig pangita. Sa ato pa kadang atong gikaon, dili na tinuod nga pan sa kinabuhi. Kay matud pa ni Hesus, kung makakaon na mo aning pan sa kinabuhi, din agyod mo gutomon, di na mo uhawon. Din ata mangitag pagkaon. Dili na nahimuon atong problema ang pagkaon. Basta ang atong gikaon mauna ang tinuod nga pan nga gikan sa langit. O kinsa man ang pan nga gikan sa langit nga magwagtang sa atong kagutom o sa kauhaw, iyang gi-offer ang iyang kaugalingon. Siya, ako ang pan. Hilinga imong tupad. Ing namutuo ka na. Mutuo ka nga ang mukaon sa Ginoo di na gutomon, din auhawon. Tuo mo dili. Kinsa dinhi ang mutuo ta sa kamon. Kana siguro yung mutuo ha. Okay. Okay kayo. Sobra de sa majority kita nakaron ang sunod pangutana, ganahan pa ka magtigom og kwarta? Ganahan ka magtigom og kwarta? Kinsa dinhi ang din agyon magtigom og kwarta ta sa kamot? Hawa na ni isa. Ang ni isa sad katusang wa pay income. Magtigom gani kag kwarta, ang number one rason ana unsa nalay kan-o namo. Ana. Muna sa amahan namo ang gisulti diha ni Kristo, giingnan kita niya pagsulti ang kalan-o namo, addressing to the Father. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa. Pasabot ang ato di ayong source of food mao ang Ginoo, dili ang kwarta. Muna ayaw na lang pagtigom og kwarta para assured ka nga naa kay pagkaon matag adlaw. Kay assure na sa atong langit nung amahan, pero kay wa man ta motuo ana, hasta pagani ang atong pagpangayo os Ginoo, usahay sayop na. Kay moingon ka, Our Father in heaven, give us this day our daily bread. Ang atong litukon, ang kalan-on namo sa matag adlaw, pero ang imong worry, ang kalan-on karong simanaha, ang kalan-on karong buwana, ang kalan-on karong tuiga. Di ba? Muna atong yun ako na. So usba na lang ng imong wordings, ang kalan-on namo karong tuiga, ihatag ka namo karong adlawa. Ikaw niya, usaw man nimo nga usa ka tuig, tigomon ako ang sobra. Nang gusto din ta magdato. Tigomon kay para ni sa akong future. Para ni sa future. Para sa future. Siging tigom para sa future. Nagdepresyon na tungod anang iyang anxiety about the future. Lain na sang lingi. Ang di mo lingi, dili Diyos nun. Lingi ako na imong tupad. Nawa ka mabalaka para sunod simana. Nako no. Wa kay kabalaka para sunod simana. Pangutan-on nato kang atong mga nidagan karon pagka senador, pagka gobernador, unsa pa nang uban diha, congressman, mayor, konsihal, ato kuno silang pangutan-on. Wa ba sila mabalaka para karong sunod simana? Nabalaka sila wa. Kanang nabalaka ay nalang nagbutari. Nga naman, kay mabalaka man na magtigom gyud na, ang resulta makalingkod na ang ilan na sang kabalaka sunod eleksyon. Mo na iniglingkod pa lang nila, magtigom na. Magtigom kay para sunod eleksyon, kay mudagan pa man na sila, na sila'y pundo daan. Pero kaning mga taong dili mabalaka para sunod simana, unsa may mahitabo og mulingkod na, magsigira nagpangalagad. Tumano nila ang ilang mandato.
Dili na maghimog ilang kaugalingong desisyon. Ang mandatos mga tao mo ilang tumanon. Dili na mabalaka kung mudaog pa ba sila dili. Ang ilang importante, amo bang na-deliver ang serbisyo nga maoy gihuna-huna sa mga tao nganong gibutaran mi pagka-senador, pagka-congressman, pagka-gobernador, pagka-mayor, pagka-board member, pagka-konsihal sa lungsod o sa syudad. Amo bang na-deliver ang gikinahanglas mga tao? Dili ang gikinahanglan sa among lawas. Muna, si Kristo nagpakita nga kung ato siyang dawaton, sundo na ginato ang iyang style. O kinsa may unang nakasunod sa style ni Jesus? Ang mga apostoles. O usa ni ana ang gipili sa mga apostoles nga dikon, si Esteban, nga gihisgutan sa atong unang pagbasa. Si Esteban, wa maghunahunag pagkaon. Ang iyang ginahuna, unsa may gisugo sa Ginoo namo. Wa man moingon ang Ginoo, pagtigo mo pagkaon matag adlaw. Unsa may gisulti, panglakaw kamo ug isangyaw ang maayong balita sa kaluwasan. Isangyaw ang ebanghelyo ngadto sa tanang tao. Nya sa iyang pagsangyaw ni Esteban, na may nasakitan ang mga leader sa ilang katilingban. Wa gyud mohonong si Esteban og sangyaw, sige lang yapog sangyaw. Kamong mga asawa dinhi, kinsa ninyo ang moingon, Father, sugod karon din agyog ko magsupak-supak sa akong bana. Taas ang kamot. Asawa ba? Oh, sa ato pa di gid ay mo musangyaw. Ang sugo sa Ginoo sa asawa nga kinahanglan inyo gunang ipakita, mga asawa, sunda kanunay ang inyong bana, sama ang simbahan nagsunod ni Jesus nga iyang bana. Ngam di man mo muisas inyong kamot, musupak gid mo sa Ginoo. Mo na, bay ako mong taga-ang second chance. Sugod lang karon, kinsa ninyo ang musaad na, Pader, isangyaw na nako ang may balita, ipakita nako sa akong mga anak, ipakita nako sa akong bana, isangyaw nako nila ang sugo sa Ginoo nga nag-ingon, di na gyud ko magsupak-supak sa akong bana. Ta sa kamot. Arang-arang kay na ay mga nimurar bag na nga uhaw siya. Ikaw mo isa ka. Magliningi ay pa, ikaw mo isa ka. Ayaw pangupya ang imong tupad kay kamo hilig jud kay mo nang kopya sa una estudyante pa ta mangupya. Karon ayaw nagpangupya, imo ng konbiksyon. Si Esteban siya rang usa, way kopyahay. Siya na lang usa ni atubang dito. So nang katibok tao ni ingon, animal ka, usbarog sulti. Giingnan na gyud ang Esteban, mga gahi mong ulo. Inyong gipamatay ang mga propeta, pastang laguta. Hasmag lagi sila, hapak og bato. Pero unsa may gisulting Esteban, didto gyapon siya nagsunod sa gisangyaw ni Kristo. Unsa may iyang gisulti? Ginoo, sa imong mga kamot, akong itugyan ang akong espiritu. Unsa pag iyang gisulti nga sangyaw gihapon? Pagdayon niyang kamatay, misinggit pagid siya with all his force or strength. Niingon siya, Amahan, ayaw sila pakasada sa akong kamatayon. Forgiveness. Di ba? Na siya. Gahapon, namatay ang ato dihanggi sagop. Nganla na siya Roko. Kaila kay mo anak dinhi. Namatay gahapon. Ang nahitabo anak niya di ay nianhin na siya dinhi na wa siya kay bawog, wa siya katug-an og diin gid siya gikan og kinsa gi iyang tinuod nga ngan. Nya kay lig-on man siya glawas, gianggaan sila Roko. Aw siya Roko kay kargador trabaho. Nya na timingan lang nga na disgrasya kay kuan ko na trabaho baka to nga kadang anupog galinganan sa anupog naapil siya kalunod. Naapil siya kalunod didto. Pag abot nako diri maglingkuran na nas Roko diri sa Loyo.
magdag wheelchair, magsig inom og kulapo. Masakito na siya. Hangtod pag after mga 2 years, kung kita niya diha, wala na siya kahigdaan. Motong niingon ko, himuan na to balay kwarto nga gamay. Haron na siya kahigdaan. Na kilid ang atong parkingan. Grahian diya sa kilid. Niya, hangyo siya nga naasad ta siya CR, naa siya katre, naa siya kanang kalungagan, niya naasad siya altar-altar, hangyo sad siya ana, o niya hangyo sad siya og kana ganing naa siya sounds, radyo. Palitan na tog radyo katong gamay og tingog, nagkasuod man sa to sila kato si nga tong foreigner, si Sean, katong dugay-dugay sa to nato, nagkasuod man sila kay partner man sila sa inom. Gipalitan siyang Sean og kusog og tingog. Muna kaduha sa to tingali diha nga nagpinal-pinal kanang maglisod na ginhawa di na mukaon akong hilugan ini kasunod mga adlaw naglingkod naman sa Dirisluyo, nag-inom naman sa kulapo. Si Cafe, ingon siya, kaduha na sa kuno siya ni palit og lungon ana sa upa ko moabot dire. Kay wa na lagi anang himatyo na. Iya na lang kunong nahatag ang duha ka lungon ngadto sa lain kay wa man mamatay kasunod si man nagainom naman sa kulapo. Atong niaging adlaw niingon dire ako mga tao nga si Rocco Pader murag galisod naman nako di na kumuhilog si Father Raid mo ipahiloga kay basig epektibo. Kay og muhilog ko ana basig kasunod si mana mo inom sa nagkulapo gihilogang padere datong usang adlaw pagkaingon ugma epektibo kayo anang ako lang ning gisgutan kay si Rocco grabe iyang pag-antos niya wa siya matawag og ginikanan wa gyud siya kahibaw kinsa gid siya ang iyang pag-antos nakit-an nas Ginoo, gihigugma na siya sa Ginoo, anak siya sa Ginoo. Ug ang iyang pag-antos nga iyang gidawat o gipuy-an hangtod siya mamatay para nako mo'y dako kayong assurance nga di siya pasagdan sa Ginoo. Kining pag-antos mao gini ang mouthpiece nato ngadto sa Ginoo. Kay sugo man na niya, take up your cross. Wa gito magbalibad si Rocco, wa gito mamalikas diha tungod siyang pag-antos nga maglisod siya glakaw, di siya hapit kabarog, di siya kakuan. Di gito siya mamalikas tungod ana. Musyagit lang siya sa kasakit usahay, pero di gid mamalikas. Muna aduna na ganitay pag-antos, ingna lang yun sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Niya kulatahon na kasi imong bana ingnon din mo ayaw siyag pakasad Lord. This cannot change my love for you. Or kulatahon ba kasi imong asawa yaw-yawan pagyud kag tamas ginhawat tamparuson pagyud ka ayaw kasuko sa imong asawa ingna lang pasayloa siya siyang nabuhat Lord. Mao nay gustos Ginoong isang yaw, mao nay gustos Ginoo nga atong pangitaon kada adlaw dili nang pagkaon unya kunaan na tanang batasan na kusog na kay ta manghatag og pagkaon nya kay kusog man ta manghatag og pagkaon dubli-dublihon sa Ginoo ang iya sang ihatag nato in return di na ta magsigig pangitag pagkaon pero magsigig tag pangitag pagkaon para sa atong kaugalingon mawad-an na noon tag pagkaon kay ngano man mahimo naman tang self-righteous, self-centered. Mo ilog naman tas uban. Muna ang ato mga politicians karon na kusog kay mo pakaon silang kaugalingon, piligrong mga pildi na sila. Ngano man kay hilasa naman ang mga tao nila. Pero kana mga tao, mga politicians, mga leaders nga kusog kay manghatag bisan pag sila gidaog-daog, bisan pag sila unsa pa na dihang gipangbuhat nga injustice sige lang yapog hatag kana mao nay teknik nga mudaog ka
hain man ron nila kaha Team Marcos or Team Duterte ang dunay batasan sa pagsigig hatag dili magsigi og pangayo para sa kaugalingon, maunay atong butaran. Haron siguro kita nga Diyos nun ang atong gibutaran, dili kalibutanon. Ang pag-ila sa pinadala sa Dios alang sa kaluwasan, dili sayon buhaton. Bisan ang mga Hudiyo nga nagtuon gyud sa mga gipangsulti sa propeta nya, expected kay nila nga naagyoy ipadala ang Ginoo para pagluwas sa katawhan. Wa gyud kaila ni Hesus isip manluluwas hangtod karon. Lingiyay mong tupad ing nakaila jud ka ni Hesus. Tana ko no. Kaila ka. Kay na para dire ningon siya, sultihi gyud kuno mis klaro be, unsa gyoy tinuod, ikaw ba gyud ang gipadala? Ngana si Jesus maglisod pod siya og hatag og tin-aw nga pagsulti og pulong lang. Kay kani man atong pulong malalis gini siya. Magtan-aw bitaw ko sa komentaryo sa karon sa mga nag-una sa unofficial nga kana ganing results nya, naman ay mga comment naidaghan nga musaway, mao gini atong gipili, kapur sad natog pinilian, mga inana ba. Kay ang tao manggod ug ato lang tan-awon sa siyang pagkasiya ug sa iyang mga sinultihan ug sa iyang gitawag og credentials, usahay dali kita makakita og apan. Lain na sang lingi si mong tupad ing na nakauyon rakas nag-una karon. Ina nakauyon rakas mga nag-una karon nga ganing napili sa gikan sa senador hangtod sa konsehal. Nakauyon ra mo o naglingo-lingo. Naiuban galayat-layat, naiuban gani gapabuto na kunog fireworks. Pero ang uban naglingo-lingo pod. Muna si Jesus naigo sad siya ana. Naiuban nalipay nga siya mao ang Mesiyas, pero ang uban sad naglagot nganong magsigi siya ingon nga siya ang Mesiyas. Unsa may gisulti ni Jesus to prove nga siya mo'y pinadala sa Dios? Matud pa niya dire, ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan mao ang akong mga saksi. Buhat gyud. Muna manghangyo ta aning ato karong posible nga ma-elected na sa atong Senate, murag kasagaran mga karaan man, di na ta mabaghuan. Kay ambot og naa pa baka sila buhaton nga kanana ang makaingon tang kanida murag bag-o ning buhata, pero murag mga naong nila murag nanggungis na ba sa atong tanaw. Nalay duha diha nga murag naaron sa Magic 12, murag bag-o, murag duha ra man tingali na, pero ang uban wa na. Og sa dagat pa na gitugka nagsisi. Tanawan ng ilang mga naong anay uban dia bag-o pero nay uban so karaana na gyud, kapila na nagbalik-balik. Mao na ato lang iampo nga duna unta sila'y mga buhat sa ngalan sa Ginoo ug sa ngalan sa atong nasod. Ang aligre karon ang bag-o dinhi sa Cebu, no? Murag akong tanaw-tanaw murag ang Cebu mo'y murag naay bag-o. Ang atong sa gobernador murag hapit naman tingali ma-final. Ang bag-ong naong si candidate Pam Baricuatro. Nalingaw lang po ko kay doon naman may personal nga encounter ani ni Kuan ni Pam nga bisag wala pa na siya mudagan, bisag wala pa'y Kuan murag na may encounter ni bisita na dinhi pa picture pa mi ana na siya
akong matanaw nga buhat nga makadaig ko isip pare sa iyang binuhatan nga wala toy politika ang iyang gibuhat. Kanisa rong gauna sa mayor sa Cebu City, lipay sad ko kay naadyo ko'y personal encounter ana niya si Engineer Nestor Archibald. Nalipay pod ko kay bawog yun ko nga naasad na siya buhat nga isip ako pare makaingon yun ko angayan gid siya naa siya buhat nga dili ba pang politika, wala pa siya anang politika, nagbuhat na siya ni ana. Hinaot unta nga karon nga mulingkod na sila dagkong katungdanan, ilang padayonon o palapdan pagyod ang ilang Diyosnon nga mga binuhatan. Nag-ampo lang po kuanin nila. O ang uban pa natong mga officials. Ang buhat manggod mga igsuon nga Diyosnon, mauna siya'y muhatag og nindot nga bunga kanang itawag natong salvation. Sa inyong paminaw, nagkinahanglan bag salvation ang Pilipinas karon? Nagkinahanglan? Lain na sang lingi sa imong tupad na nagkinahanglan kag salvation. Utang palang daan. Kinsa din di ang way utang be, tasa kamot. Sige. Tasa kamot. Daw. Kana. Kalisod salbaron anang utang. So kining ato mga officials, atong pangandoyon. Mati Marcos man, Team Duterte na amang ginakasod sa ilang mga team, na may nakasod sa ato rong mga elected officials. Sige, iproiba na to, save the Philippines from debt. 16.6 trillion pesos. Tanaw na to, muos-os ba ni siya at the end of this year? Og muos-os gani ning utanga, pasabot, kining atong bagong gipili, dunay Diyosnon nga kinaiya. Pero inig sunod tuig, inig kwintada, mulapas na gani sa 16.6 trillion, magduda ta, nga muragwa gyapoy ayo. Utang palang daan. Nya sunod kaning atong kuan mga problema sa katilingban, kaning unemployment, kaning kagutom, kaning drugas, di man gina ikalimot, krimen, kaning patay, pinatyanay, karon, tulis, ng mga inana, kusog mo na karon, kaning sugal, nga porting daghana ng nga adik, online nga sugal, o actual nga sugal, o kanig yung graft and corruption. Manghinao ta na to prove, kaya namaroy daghang accusation nga ang machine ko nung gigamit sa kumilik, murag na ay kadudahan nga daghang question sa machine nga nag-ihap. Ang machine baya mo'y nag-ihap ani karon niya, daghan mga accusation diha. Di gina masulbad, ipa-audit na sa mga expert ana, posible mas maayo ipa-audit kung ang iyang pag-process sa resulta aning mga machines karon sakto ba kay nga ako'y nakitaan nga record 1 million naman tingali to kapin sa ni Pam Bari 4 pagsunod oras nahimong mang 800,000 inana ba tungod ko na kay naay unsa to ilang giingon ni jump pa katong machine or naay na doble niya ihap. So dili sad kaayo perfect ang machine nga nag-ihap mo nang sakto basad ka ning nanggawas karon nga mga resulta. Kaya ang machine na may gaihap. O kung saon ni sa kumilik, paghimo o kanang tinaw nga reliable nga kuan, explanation, ilan na. Pero mas nindot yun ang buhat. Muna, ang mahal nga Birhen Maria, nagpakita yun nato og ang mga apostoles, og ang mga santos atong simbahan, nagpakita unsaon pag kanabitang himong buhi sa kaluwasan nga gidala ni Kristo kanato. Ang unang gipuy-an sa mahal nga Birhen Maria, nag-agad gid siya sa Espiritu Santo. Ang gibuhat ni Maria, ang Espiritu Santo mao'y nagdiktar niya.
gidiktaran siya sa Espiritu Santo pinaagi sa pulong sa Ginoo. Munang ningon si Maria, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Ang mga bata sad nagipakitaan ni Maria didto sa Fatima, sila si Jacinta, Francisco, Lucia, nagtuman sad sa pulong sa Ginoo nga gipaambit ni Maria, ug mao nay hinungdan nga ang Fatima since 1917 hangtod karon usa gyud sa mga lig-on ug dako kayong debosyon sa tibuok kalibutan. Kay gituman man sa tulo ka bata, mga bata rato sila, pero ilang gituman, nag-adto sila, na misunderstood sila, pero ni padayon mao na nga nakahatag ni dako kayong kabag-uhan sa kalibutan ang debosyon sa Our Lady of Fatima. Ang ato sad nga unang pagbasa, ang mga apostoles, bisag ipanggukod na sila, ang mga disipulo nagsunod ni Kristo, unang nagsunod ni Kristo, bisag ipanggukod sila, nagtuman gihapon, wa magpadaog sa kahadlok ba, nagtuman gihapon sa sugo sa Ginoo nga isangyaw ang ebanghelyo. Bisag nangamatay na si Esteban, namatay na, di apagigig lutos, nagsigig ra gid sila sangyaw, managan sila ngadto sa laing lugar, motong nangabot sila sa Antioquia, pero nisamot na og kadaghan ang nituo sa atong tinuhuan nga Kristiyano. Gani gitawag sila Kristiyano didto gyud sa Antioquia for the first time, tungod kay wa sila mohunong pagbuhat og maayo. Muna atong iampo na mga buangon nga na-elected nga officials, sama sa namong mga pari na sa usahay buangon na ordain, magampo ta nga doon nagyoy kabag-uhan nga magpatalinghog ta, magtinabangay ta sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. Kay wa gani ning pulong sa Ginoo nga magiya nato, bisag unsa pa na ka-credible ang iyang aning itawag nato bayudita aning mga na-elected karon, di gina makahatag og bisan gamay nga asenso sa atong kahimtang. Kining atong utang usa ni sa barometer nga mo determine, mo tan-aw nato, mo pakita nato improving ba or degrading ba ang sitwasyon sa Pilipinas. Ako utang lang sa itong tanawon, kay kanang tao nga mo arang-arang ang income, mo arang-arang ang pagkabutang, mo minus man ang utang, mo minus gyud. Last na lang lingi sa imong tupad, ing na nag-anam o kamino sa imong utang o nag-anam kadaghan. Kita din ambot ang inyong pagtuo o kusog ba kayo, amantay lain din pamaagi pagbayad sa utang, kini mga tong slot o mga kolekta, maura man gid na nga nakautang ta tungod ani ato mga projects, ato lang sang gigrab ang opportunity. So atong ipakita nga nagtuman ta sa sugos Ginoo, manghatag kita og kinasing-kasing, dili lang kausa kung dili permanente. So ang atong slot karon, ang SBF DAG na apay 3,378 ka slots na available, tag 500 pesos per slot. Katuning para sa kumbinto na ni 16 slot challenge nga tag 8,529 na sa datong nadawat. Ang katong para sa atong pista, reward na ni sa mga chapels na apay 24,627 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Na ni 12 slot challenge nga tag 1,200, 1,380 na sad ang atong nadawat. Salamat sa mga nanghatag aniha. Salamat kanunay unya. Sige lang gitag patalinghog. Kay kining na nagsunod nato sa ato dinhing platforms, YouTube, Facebook, kining ato mga humili, ato mga gipang reel na ginasuban, gipang TikTok, o maminaw lang yun mo, nya madasig mo. Ang itudlo gyud Ginoo, tabangan magid nato ang katilingban sa simbahan. Nya ako nag-awhag ko ninyo aning mga slat-slat, not for myself, but for the church. For the church dinhi sa San Vicente o sa atong Archdiocese,
o outside sa atong archdiocese. Yampo nato magpadayon tas kalig-on o pagsangyaw sa pulong sa Ginoo pinaagi sa atong mga buhat o labi na gyud ang atong mga bag-o mga na-elected o na-re-elected nga mga politicians karon.